Panginoon. Umawit ng kagalakan at tugtugin ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Antonio Abad or Saint Anthony Abbot. Natawo ni siya mga 250 AD dito sa Ehipto. Niya iyang gisunod ang kay namatay mang iyang ginikanan, mga 18 years old pa siya or 20 years old. Iya dayong gisunod ang pagtulunan sa Ginoo nga biyaan ang tanan. Naaman ni siya manghod nga babae, pagbaligya niya sa tanang katigayunan nila, iyang gibutang ang iyang igsoong babae ngadto sa monasteryo, mao na nag-atiman niya og siya nahimong hermit or nagpuyo siya dito sa Kamingawan nga ermitanyo. Hangtod nga nakahimo siya dagko kay mga butang aron sa pagpalambo sa tong pagtuo o pagtabang sa simbahan. Namatay ni siya mga 356 AD, 106 years old siya. Una namatay. Gusto mong dugay mamatay? Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan. Bitaw, more ganay technique na tanawa San Antonio, di ba? 106 years old namatay. Mga igsoon, ang modelo sa kinabuhi sa mga santos maoy atong gipangandoy nga ato usab nga masunod sa atong kinabuhi karon. Busa uban kaniya iampo nato nga mangandoy unta ang katawhan nga mahimong balaan ang kinabuhi o ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan usab unta o kabalaan, kalinaw o kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahong sa tanan. Huwag kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga naghatag ka kang San Antonio nga abad nga mag-alagad siya kanimo didto sa Kamingawan human sa usa ka katingalahan nga pag-usab sa kinabuhi. Itugot kanamo nga tungod sa iyang pangaliya diha sa pagdumili namo sa among kaugalingon, higugmaon ikaw namo kanunay labaw sa tanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Si Saul giingnan ni David, dili kaangayng mabalaka kay kining imong sulugoon maoy muasdang niining Filistihanon. Og si David giingnan ni Saul, dili katakos nga makig-away ni anang Filistihanon kay bata ka pa samtang siya anad na sa gubat sukad pa sa iyang pagkabatanon. Og midugang si David, giluwas ako sa Ginoo gikan sa kuko ug baba sa mga leon ug sa mga oso, ug luwason ako usab niya gikan niining Filistihanon. Miingon si Saul kang David, lakaw o panalipdan kaunta sa Ginoo. Unya gikuha niya ang iyang sungkod ug nagpili siya 5 kabuok batong hamis didto sa suba ug iya kining gisulod sa iyang puntil. Dala ang iyang lambuyog, miduol siya kang Gulayat. Mitagbo usab kang David si Gulayat ug ang tigdala sa iyang mga kasangkapan sa gubat naguna kaniya. Sa pagkakita ni Gulayat kang David, nakamino siya kang David kay batan-on pa man si David ug pula-pulag aping ug gwapo. Unya iyang giingnan si David, iro ba ako nga imo lamang hadlokon ug bunal? O gitunglo niya si David sa ngalan sa iyang mga Dios. Miingon siya, duol ka nako kay pakaon ko sa mga langgam ug sa mga mananap ang imong unod. Unya giingnan ni David si Gulayat, miduol ka kanako, dala ang imong espada ug bangkaw, apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa kasandaluan sa Israel nga imong gipasipalahan. Niining adlawa itugyan ka kanako sa Ginoo ug patyon ko ikaw ug punggutan sa imong ulo, ipakaon ko sa mga langgam ug sa ihalas nga mga mananap ang mga patayng lawas sa kasandaluhan sa mga Filistihanon, aron ang tibuok kalibutan masayod nga may Dios sa Israel, ug aron ang tanan nga nagkatigong karon dinhi masayod nga ang Ginoo magluwas dili sa espada ug sa bangkaw, kay ang Ginoo maoy makig-away ug itugyan kaniya sa among kamot. Unya si Gulayat midasdas kang David ug si David usab midali pagsugat kaniya. Mikuot si David og bato sa iyang puntil ug gibutang niya kini sa iyang lambuyog ug gipanting niya ug naigo sa agtang si Gulayat. Nalubong sa iyang agtang ang bato ug naluka pa siya. Busa pinaagi sa lambuyog, nabuntog ug gipatay ni David si Gulayat. Si David walay dalang espada. Unya midagan si David ngadto kang Gulayat o gilungguan niya sa ulo si Gulayat ginamit ang espada ni Gulayat. Sa pagkakita sa mga Filistihanon nga patay na ang ilang sinaligan, nanagan sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ang Ginoo, ang akong bato. Daigon ang Ginoo, ang akong bato.
Daygon unta ang Ginoo, akong bato, nga nagabansay sa akong mga kamot, alang sa kaaway sa akong mga tudlo, alang sa gubat. Daygon ang Ginoo, ang akong bato, ang akong dalangpanan ug akong kuta, akong malig-ong sa lipdanan, akong manluluwas, ang akong taming, akong gisaligan, nga nagabadlong sa katawhan, ubos ka nako. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. O Diyos, awitan ko ikaw o bagong awit. Sa lirang nga may napulo ka kuldas, awitan ko ang imong pagdaig. Kanimo nga nagahatag o kadaugan sa mga hari, ug nagaluwas kang David imong sulugoon. Daygon ang Ginoo, ang akong bato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibalik si Jesus sa sinaguga ug didto'y tawo nga kuyos og kamot. May mga tawo usab didto nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang tao sa adlawng igpapahulay aron aduna sila'y ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tao nga kuyos og kamot, duol nga ri sa atubangan. Unya iyang gipangutana ang mga tao, unsa bay gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila mutubag. Tungod niini naglagot si Jesus samtang nagtan-aw kanila, apan nasubo usab siya tungod sa ilang pagkasayop o pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituyod ang imong kamot. Gituyod sa tao ang iyang kamot og naayo kini. Busa nang gula sa sinaguga ang mga Pariseo og nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes og ilang gilaraw ang pagpatay kang Hesus.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang famous kaayo nga away ni David ug ni Goliath. Si David bata pa, si Goliath champion sa gubat. Kung kamo pa'y naas sa side ni David, makig-away mo adtong Goliath? Makigpatay mo sa tao nga champion na kaayos pakigpatay nga ikaw bunal ray imong da nga iya espada ug bangkaw nga imo bunal saman sokol ka dili lingay mo to pa dinam sokol ka na dili ambot og sa gubat ron sa Russia o sa Ukraine, kinsa kay David anak, kinsay Goliath. Pasabot ba, advantage kay gubat. Sa gubat ron sa Israel o sa Hamas, kinsa ka nilay David, kinsay Goliath. Wa na kayo na mauso karon kay imo mangyong bana-banaon kung makasukol ba ka bisan sa atong mga sports, kung ano magina timbang-timbangon, boxing, sa dihang mga duwa, bisan sa NBA or bisag unsa basketball, kinahanglan makapasar gyud ka usa, mo qualify ka, aris tennis, mo qualify usa ka, una ka makaduwa sa dagkong event. Pero kaning ilang duwa ni David ug ni Goliath, diretso, hastagod ang hari nga si Saul, ingon siya ayaw pakigatubang ana, di pa magani ka maumugon nitong espada. Pero si David way giila ngano man kay ang iyang gisaligan dili ang iyang espada ug bangkaw sama ni Goliath nga nagsalig ani, ang gisaligan ni David ang iyang Ginoo. Basta mosalig ganitas Ginoo mga igsoon, way kaaway nga dili nato mabuntog. Higilingay mong tupad, ingna na kay kaaway karon. Na kay kaaway, kanang wa mulingi, mga palaaway na. Na kay kaaway, ayaw ka problema, gamita ang Ginoo. Matod pa ni David, ikaw, miduol ka nako, miatubang ka nako, dala ang imong espada ug bangkaw, ako makig-away ko nimo, dala ang akong Ginoo. Og namatay gyud si Goliath. Muna sa atong tubag sa Salmo niingon ta unsa to? Daygon ang Ginoo ang akong bato, ang akong kalig-on. Kinsa maroy imong gisaligan kun wa kay kwarta, ang tigpautang o ang Ginoo? Karon daghan kay nangadtog Santo Niño, doon na jud ka na salay tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Kanang tanan apil na ta dinhi nga nagmisa karon, apil na ning pari nga nagwali o kanang na nagwali ron diha Santo Niño Basilika, sikat na kayong atong mga kuanon selebrasyon. Doon na jud ka na salay tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Ang Ginoo jud kay ilang bato, ato jud kang bato ang Ginoo. Unsa may timailhan nga misalig tas Ginoo? Kung unas tanan di na ka mahadlok mamatay kana, mo jud nay first, ayaw kahadlok sa kamatayon. Ang tinuod nga Goliath sa atong kinabuhi mga igsoon dinis kalibutan mao kanang kahadlok. Muna si San Antonio Abad, wa siya mahadlok nga namatay og sayo ang iyang ginikanan, 18 anyos pa lang siya.
Di ba kasagaran yun, moingon man din ta, di sa ko mamatay. Kamo mga ginikanan ba? Di sa ko mamatay, kay di pa stable ang akong anak. Kanang 18 anyos, di pa man na stable. Napagyud siya igsoong babae. Nagkadungan pag yung kamatay ang iyang ginikanan. Nailo sila ba sa atong istorya? Pero unsa man oy gibuhat ni San Antonio, imbis nga iyang tigumon ang bahandi sa iyang ginikanan, kay dako-dako man to silang bahandi, iya na noong panghatag ang tanan ngadtos mga mas pobre pa nila. Ang una gud niyang gihatag 200 ka ektarya nga yuta nila nga purting nindutag abot, iyang gipanghatag sa ilang mga tenants. Suna nga na, kamong naay mga yuta dinhi, manghatag ka mo ngadtos mga taong way yuta. Wa man sad mo yuta mo na manghatag. Wow. ang gahuna-huna nga muhatag kana sa way yuta. Kita din ni ay perting mahala na tong pamalit aning mga yuta nga atong ihatag padong sa simbahan. Ato gyud ang ihatag kay ato gyud ang paliton para simbahan. Oy, minus na kayo mga tao nga muhatag. So nang ganang 20, 200 ka ektarya, imong ibahin-bahin ngadtos mga nagpuyo. Porte magitong problemaha aning atong balaod, aning carp. Siging panghatag ni mga asindero, kunuha niya, balik rasad ngadto nila. Maru-maruan ramang nato, kaya di ginaihatag ang yuta, magpatay mga ni mga managsuon, anang usalang kamitros, anang yuta, kay balhin ang utlanan. Kiniha ay wapa maghuman hangtod karon nga matay na lang nagkiha. Hangul kay tag yuta, hangul kay tag properties. Pero si San Antonio sa iyang kadato gihatag niya tanan. Gibinlan niya jutay ang iyang manghod kay paras kaugmaon sa iyang manghod nga babae. Pagsunod niyang simba, niingon man sad ang gospel nga iyang nabati kanang gospel ni Mateo, ayaw mong kabalaka sa ugma. Do not worry about tomorrow. Look at the birds, look at the flowers, look at the weeds. Wa sila'y kabalaka pero giatiman sila sa Ginoo. Pag uli niya sila, gihurot niya baligya tanan apil ang iyang balay ug ang halin iyang gipanghatag ngadtos labing kabos. Gihurot ginyag hatag ug ang iya dayong kaning kuan, iyang manghod, iyang gipiyal sa mga madre. Ug siya milakaw ngadto sa disyerto nga wa gyud bisan gamay aron magpuyo nga mag-inusara, magampo sa Ginoo. Nya kay gibutang masanas Ginoo sa ni San Pablo ba to kanang iyang letter to the Thessalonians, ningon siya, ang tao nga dili mo trabaho ayaw pakana. Sige siya trabaho, manual work aron siya mabuhi. Nya kay na may sobrang gamay ang iyang kinitaan sa iyang trabaho, pagbugwal sa yuta, ang sobrang gamay ihurot pagid hatag ngadto sa iyang mga silingan aron inig kaugma wa na siya gisaligan. Grabe no? Ilinga imong tupad ing namusunod kang San Antonio. Muna mag-isginhawa ni mong tigo. Na sa tinudanay, kining atong pagbaligyag slat din gitudluan ta mo nga maliwat-liwat mong San Antonio. Kana bang kamao bitaw tang mo give up og kwarta nga way pagpangayog baos, gawas lang sa baos nga masuod tas Ginoo. Kana raman gyud ang gipangayo sa Ginoo. Ug ang atong dako kay kontra dinhi, ang gulayat sa atong kinabuhi, kinig yung ka-attach nato aning kwarta, ka-attach nato aning mga properties. Kana bang panghuna-huna nga ang akong yuta, ang akong kwarta, maoy mo secured sa akong future. Maunay gulayat sa atong kinabuhi. Ang tanang mga santos, apil na ni San Antonio Abad, San Francis of Assisi, San Vicente Ferrer, hasta gani si Santo Niño nga nahimong Kristo, si Mama Mary o si Saint Joseph,
Wa yo'y single thing in this world nga ilang giangkon nga ilang ug ilang panalipdan. Gibiyaan yung tanan si Kristo hastang katapusang to siyang dugo iyang gi-give up dinhi aning kalibutana. Bisag patay na gud siya, giduslak ang iyang kilid, ning agas lang yapon ang dugo og tubig. Gihatag gyud tanan. Hubas gyud tanan. Nge. Ing na imong tupad. Gusto kang mahimong David? Sige, ing na. Nagusto ka mahimong David o Gulayat? Ang mga tao karon nangandoy mahimong Gulayat ay unsam nang Gulayat ka na bang dako ba lig-on mo na sigig yung padako sa balay, siging padako sa kwarta, siging padako sa negosyo. Ingka ikaw pader sige kag padako anang kumbinto, sige kag panindot sa simbahan. Yes, mao ni ang atong pagbuntog ni Gulayat. Kay ang tag-iya sa simbahan dili sa Padersiano, ang simbahan sa Archdiocese sa Sugbo, ang kumbinto ang tag-iya na dili Padersiano. Pila na lang kabuan gikan karon 1 anis Padersiano dinhi. Di gay ko kasigurog makapuyo ba ko anang kumbintuha. Makahigda ba ko anang kwartong mga nindot nga kwartong gipanghimo nato. Gidesign ni Monsignor Ting ang kahas. Nindot ra ba kay nahigdaan. Way sigurog makahigda pa ko diha. Wa sa ko mangandoy nga anha ko mohigda para na sa simbahan. Kining mga yuta nga atong gi-acquire dinhi, why single meter ana nga ihatag na ring Padersiano anha na simbahan. Kamosang namalit og slots, wa say bisag usa na lang ka usa ka tiil nga yuta nga ihatag nga ninyo anhi ni sa simbahan. Pakpakan nato ang namalit sa slots. Yes, salamat kayo. Naliwat na ta ginagmay, naliwat ta ni San Antonio, naliwat sa tang David. Si David nirisgos iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa mga taga-Israel nga buot ng buntugon sa mga Pilistihanon. Nagkurog na ang mga Israelita kay di sila kabuntog sa mga Pilistihanon tungod adtong Gulayat nga purting liguna. Nagkurog sila hasta ang hari nga si Saul mikurog ng luspad. Sa ato pa ng istorya miputi ang miputi ang Abil. Pero si David puwa-puwag naong bata, guwapo, sus ano gunag mapatay. Kamo namoy anak guwapo kayo. Saban inyong panalipdan o inyong ipapatay anang buangon kayong tao. Saban guwapo kay inyong anak ba? Wa maliwat ninyo. Saban imong ipapatay o dili? Oh, moingon jud ka kaanugon anig mamatay. Pero si David wa maanugon ni sa iyang kinabuhi. Ningon siya, gigamit ko sa Ginoo og kung gamiton ko sa Ginoo ipagamit nako ang tanan. Mao na siya nag-compose anang kanta nga Psalm 23, The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. There is nothing I should fear. Though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are at my side. In front of my enemies, you give me repose. Simna nga na, bisag ipalibutan ko sa akong kaaway, imo kong gitagaan o kalinaw. O, di ba? Muna kanang nagsalig silang bahandi, kanang nagsalig silang kwarta, wa na'y kalinaw. Nga naman, nabuntog na silang Gulayat. Gipunggutan na sila gliog ni Gulayat. Pero kanang kusog ay mamalit og slots, way po panagana, kada sweldo mo palit yung slot, mauna sila'y malinawon. Naibagong ni text na ko karon, ingon siya, Father, sakto gyud ang imong giingon na kining pag-give up sa tanan, apil ng garbo, maugay solusyon sa problema. Sa kadugay na namong wa magtagad sa akong asawa, iyan akong gisalikway tungod sa akong sala nga nabuhat. Sige kog paminaw nimo, Father,
giangko nako tanan akong sala, wa ko niadto sa akong asawa, gihunong nako akong bisyo, sige kog palit og slat diha nimo pader, wa lang kakahibaw ana siya. Sige kog hilak tungod sa akong sala, og niingon ko sa Ginoo, Lord, kung to itugot nimo, pabalika lang ang akong asawa nako, ako na gid siyang panggaon hangtod ko mamatay. Pero wala na gid siya kasiguro. Wa kuno kaabot og usa ka tuig karon, few days ago ni text ang iyang asawa niya nga magkita sila. Nya pagkita nila way tingugay, ditso kuno sila ginaksanay. Sana all, no? Nindota, no? Nakaingon lagi siya. Okay na gyud kay mi pader niya. Iya pa jud gibutang as tumoy. Unta pader di na ni mausab, permanente na unta ning ingon ani niya ako di siyang gitiksan. Ikaw ra gyud makadesisyon kung imo ba nang permanentihon o imo ba nang gubon. Balik sa imong sala, guba gid na. Pabilin nga buutan at tubangas Ginoo, magpabilin sad ang kalinaw o kalipay o kahiusan ninyong duha. Nabuntog nila ang gulayat sa garbo nila. Isip banag asawa. Pila ka buok ron atong mga managtiayon nga nagbuwag. Tungod lang anang mga problemang emosyonal, financial, usahay, social problems. No? Luoy kayo. Nabuntog ni gulayat. Salamat sa namalit na tog slots nga nakabuntog sa gulayat sa inyong kinabuhi. Ang atong SBF dag niabot ng atong halin og 7,878 kaslots. Oh, pakpak. Salamat kayo ha. Napa ni 52,122 kaslots nga available. Tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang Healing Joy of Santo Niño or HGSN para nis atong umaabot nga Pista Senior dinis atong parokya karong Pebrero 3 na nasa tayhalin nga 3,768 kaslots, naapay 16,232 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Ato sang pakpakan ni. Salamat kayo. Kining atong SBF dag, muhatag ni og kalampusan sa atong gitukod nga kumbento. Kini sang atong HGSN, muhatag sa ni kalampusan sa atong paghatag o pagpalambo sa pagdebosyon ni Santo Niño ngadto sa atong mga kapilya, apil na sad sa atong mga 5 ka barangay. Kay naatay activity nga pang chapel level, naatay activity para sa barangay level. Di ba? Ginagmay na tong paningkamot nga magkahiusa ta nga ang sentro si Santo Niño. Nya gamitan na tong kwarta. Naamtay kwarta atong gamitan kani-ganing kuan ron, kaning kasaulugan sa Archdiocese. Sus dagko kay ni gasto mga binilyon pagitingalig atong totalon ang tanan tungod ni sa ilang gugma sa pagdebosyon ni Santo Niño. Nya daghan man din sa atong parokya ang di kadto dito kay gawas nga layo-layo, mahal-mahal gyud ang gastuhonon. Mo na ato sa dinhing i-translate sa atong kaugalingong version ang gibuhat dito Santo Niño. Bisan lang og tumoy las kumingking mo nang do natay sinolog sa chapel ni atong gihimong contest. Pila sila ka adlaw? 9 days nga magsigi silag sayaw dito sa ilang mga chapels. Nya kanus unsam sa itong buhaton, 9 days punta nga mag motorcade. Inig motorcade nato makakita tag lain-laing performances sa 37 ka kapilya. So 37 ka performances ang atong makita libot sa atong parokya kada gabi. Di ba exciting? Kamong mukuyog sa motorcade, makakita mo og 37 more or less ka performances sa sinolog kada gabi for 9 days. Wa man nabuhata dito sa atong basilika, ato sa nang version dinhi.
Ano mura mamugwa malipay? Ano ba? Nya inig ka February 3, inig pista na ay street dancing nga mag-contest ang 5 ka barangay. 5 ka contingents. Parokya raman sa ning ato. 5 lang usa ka contingents. Ana, magkuan sila, anis atong prosesyonan, mag street dancing. O nya, naasad sila dihay showdown. Di ba? Nagtangag kini og gagmayng mga premyo. Gagmay lang ba? Ana, no? Ang first prize nato sa chapel kay pila to? 30,000. Nya ang diri sa ato sa barangay, ginagmay lang gud 50,000 lang. Di ba? Mo na si atong mga ginagmayng prizes kay ginagmay ra man sa ning ato pero mudako kaayo ang atong debosyon ni Santo Niño o munindot pagyud ang atong panaghiusa isip usa ka parokya, isip usa ka kapilya, isip usa ka barangay. Di ba? Wa ginalipay kay pero sige lang, manindog na ta. Mga igsoon, giluwas kita ni Kristo sa dautan, mga kaaway sa kalibutan. Busa pangayoon nato ang mga ang ato mga grasyang gikinahanglan uban sa pagtuo moingon kita, langit nong amahan, patalinghogi kami. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Nga tinguhaon sa simbahan ang paglingkawas sa katawhan gikan sa bisan unsang butang nga mahimong babag sa pagmantala sa ebanghelyo ngadto sa katawhan niining panahona. Magampo kita sa Ginoo. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Nga hatagan sa Ginoo paglaom ug dasigon ang gigutom nga kalibutan nga sa dili makiangayong paagi gihikawan og pagkaon, bisti og kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga matuohon sa tanang dapit maantigong mubati sa uban sa kasing-kasing gayud ug mubuhat sa angay isip mga anak sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Nga magpakita kitag pagtagad alang kanila nga nanag-antos sa ingon mugaan ang ilang mga palasunon ug magtabang kanila aron padayon silang musalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o muhumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa langit ug ang mga nagsubo sa ilang pagtaliwan makakitag paglaom ug kahupayan diha sa nabanhawng Hesus, magampo kita sa Ginoo. Langit nong amahan, patalinghogi kami. Mahigugmaong Dios ug among amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy des gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamoyo kami nga dawaton muunta ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihala dinhi sa imong altar sa pista ni San Antonio Abad. Itugot usab nga tapos malingkawas kami sa mga kasamok nga yutan-on, himuon mo nga mabahandianon kami tungod sa paghupot kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Antonio Abad, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ginghari ang kahugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako may magalawat kanimo ang panipamulo lamang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Standing always side by side, you guard me from the fool, and you lead me in ways everlasting. Lord, you have searched my heart, and you know when I sit and when I stand. Your hand is upon me, protecting me from death, keeping me from harm. Yahweh, I know you are near, standing always on my side. You guard me from the fool, and you lead me in ways everlasting. Magampo kita. O Ginoo, ikaw ang naghatag kang San Antonio nga makadaog siya batok sa kagahuman sa kangitngitan. Himua nga human kami mabuhong sa imong makaayo nga sakramento, makadaog kami kanunay batok sa mga paghasmag sa mga kaaway. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnong gahom. Pero mulihok ra ni siya kun dili na gid ta maatats sa bisan unsa niining kalibutana. So salamat sa mga wa maatats sa ilang kwarta ug nipalit natog mga slots. Naapay available nga slots is BF Dag, napay 52,122 ka slots, tag 500 pesos per slot. Nga ang ato sad nga kaning HJSN, napay 16,232 ka slots, tag 100 pesos per slot. Ato ning sigihag palit hangtod mahurot, di ta mahinogon aning atong mga kwarta, no? Nga kaning naasad padayon akong ipahibalo nga na ay Holy Door nga makahatag og plenary indulgence or kalimpyo sa silot sa sala tuwa sa PDDM Sisters sa ilang convent adoration chapel dito sa may kilid sa Capitol Parish diha sa atong Iscario, Cebu City. So makalugar mo bisita dito hangtod March 25 available kining maong Holy Door. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kanimo.
og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.